Hello mga kapikots! Welcome back sa akong YouTube channel. O karon na video kay may makeup challenge. My boyfriend does my makeup challenge. So, darang mga makeup na mo gamiton, mga palette, mga lip tint, mga lip tint, J21 lang malakas. Napansin ninyo guys, nag contact lens na ko daan kay lisod naman mag contact lens if naka fully makeup na. Then wait lang ha. So kani BB cream siya, cream din para eyebrow soap para sa kilay, sa Mala Andrea Brillantes, charot, mascara, mga eyebrow, siya. Then so sugdan na nato. So ready na ka. So lipay kay siya kay hiya kong torturon niya akong naong mga kapikot. So go. Unahon. Ikaw. Wala ka dira. Sige, unahon na yun. Basang mo na da. Ikaw, sa'yo mo kuhan dira. Ay kini. Ibaan, diba? Wala lang, ni sulod. Ano pa rin? Saan mo yun? Nandito yun? Kuan no, na. Nandali. Labi. Hindi na tumag. Wala. Nasa na yun eh. Nanaon. Anong bana? Dayon mo. Kuan. Nanaon. Na. Hindi naman ito. Nag-alcohol na ka, bes? Oo. Mga-alcohol sa bes? Manamagod. Nangangamoy, bes? Nangangamoy. Kapiyag na akong nihuli rin. Hindi mo ko ba lang pang-stabila po na ako? Mo gani challenge no. Dapat mahimo ko nimo. Ba't nagkakay kuhan? Mapagwapa ko nimo. Isa lang dito. Nakay... Taka na. Yung kuhan ba? Na ano eh. Tol? Mama ko ba na? Sabi, ay na tubang. My God, dun sa may kinalabasan na to. Ay, yung guba akong buhok. Malamang kayo mo ang Ba't na? Rasa man. Pilay. Sito lagi yung anak. Sana all. Next! Sa'yo mo, ikaw na kong kilay. Sa day ka, sa'yo na. Saro na, bes. Ito may sunod. Ito nga ibrugay na yung tahalan. Baan putan ni mga kapikots eh. Nakakabaluhan nila, kung kayo. Ikaw. Sabi, barasa na. Kilay? Kabuludayan na ang mga kutak. Ako, magwapa ko. Artist. Kaya nga, challenge eh. Ano, uy? Ba't iba yung anak ko? Iba yung na-feel ko eh.
may sunod. So, si sunod. Oh, balo. Tudluan na lang ako siya mga kapikots kay na maturchol yung kuwan eh. So, go. Kung ano siya, highlighter ni kani para Asa mo? mo tango sa tong ilong. Dari. Oh my God. Huwag mo kulbaan mo kuha ni Bay. Asa mo? Dire? I-straight, di man nahiwi akong ilong ba? Ay, talag yun. Oh my God, straight. Ang line sa ilong, no? Sa ka. Wala ko ba? Oh my God. Wala ko sa bilawang takuan ni make up ninyo. Tuyo niya, guys. Yun, straight na. Nasa na siya ilong bro. Binuangan ko. May pagbuot siya ng kapantis. Sige, laban. Talaga yung nagamit to. Sir, ano gamit? Oh, lahi mo na akong ginagawa. Comment mo mga kapikot kung sa'y nindot i-challenge. Challenge. Sunod. Sunod ni mo. Ay, sunod ni mo. Ay, sunod sa imong ano. Kuwan. Asa mo? Dari sa... Ay, nalang na. Ay, gabi na. Kanang Ugma na lang, gabi. uy. Ikaw, ang sa'y sunod. Murag, ang ano, ang ending, no? Makeup ganro. Makeup challenge ganro. Na. G21 na ang malabas. Zazada. Sunod. Kani. Asa mo? Lipstick po. Lip balm. Ay, ano, clay blush. Duta na siya. Duta na lang. Ang pinit. Tao na ba ako? Oy. Hindi na ulit ka nga. Sunod. Ay, nanagay na, ano ako ang kuwan. Wala ako ang... Ano yan po na palit? Uy, may palit. Kasi sunod yun mo. Blush on. Okay, gusto blush on. Asa may basunan? Ay, pwede. Ah, binuang. Ay, sa gliyok. Nabali, blush on, tibukuan, aping. Oh. Aping. Sama sa iyong pag-amping. Uy, yung sino? Ang libutan, no?
kapikots, murag mo yung kaya na kuan sa makeup, no? So, mo ni yang kuan, mo ni yung finished product. Yan, no. Murag, wa ko nalipay. What really now? Kuko pa more. Wag ko nalipay mga kapikots. Ay. Kasi malipay ani kapikots. Wala na siya. Alam na, kuhan, simple lang. Nag-selfie tabi. Apil ko yun. Okay ang yang kuan. Ganahan ko sa lipstick ra. Ang kilay sa good na. Perti ka buutan. May gani ka na i-contact. Medyo okay. So mga kapikots. So, muna yahang finish product sa yahang sa amo ang my boyfriend does my makeup challenge. Gusto magpa-makeup. Ala. PM lang daw og kinsay gusto mag-makeup kay Prisya. Pero ako ang sa inyo ha, ako ang advice ay na lang. Kayo og magpaano mo mao ni ang resulta. Nya ganahan mo. Kay ako nalipay best. I don't know. So, please subscribe among Sojun. So, please do subscribe, like, and hit the notification bell for more videos pa na ma-upload na ko.